Manggabi kanyang tanan mga kaigsuunan. And then, ano-ano sab kita karon sa tuwa sab nga sindi mana nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ato kining sugdan sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan sa Mahal, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnong Amahan, nini kalong Ebanghelyo nga mua nga pamalandungan, gihagit usab kami sa pagpuyo diha sa pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Manginaw usab kami nga sa mua usab nga pagkatinun-an ni Kristo na ang pagkamatinud-anon and then anausab ang pagpaambit sa among kinabuhi ngadto sa uban usab sa mga pulong nga mua usab nga nadunggan, napamalandungan, o napuyan. Among langitong Amahan, himuwa kaming tinuod na imong mga tinun-an aron usab ang atong ang among katilingban magpuyo diha usab sa Kristohanong mithi nga gitudlo ni Kristo diri kanato or kanamo. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. So mga kaigsoonan, mangumusta ko kaninyong tanan. Kumusta man ang inyong kinabuhi nining nilabay nga usa ka semana nga suman kita na malandong sa Ebanghelyo sa miagi nga Sabado. Manginaot ako nga naamo karon sa maayong kinabuhi, malipayon, and then makanunayon usab diha usab sa pagpuyo diha sa pagkatinun-an ni Kristo. So ato karon nga pagabasahon, ato naman inaandan ang Ebanghelyo. O ang atong Ebanghelyo gikan sa ikakauhaan tulo nga Domingo sulod sa tuig. O ang atong Ebanghelyo atong gikutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 33. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus. Ug milingi siya ug mingon kanila. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa o mga anak, o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mo pasan sa iyang cross, o unya mo sunod kanako, dili mahimo na akong na tinun-an. Kung usa kaninyo, naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini, og iyang banabanaon pila ang magasto. Aroin, pagsuta, kung may igo ba siyang salapi na ikahuman ni ini. Kay kung kinidili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutan ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisang putan, mubiay-biay unya kaniya, og muingon sila. Kining tawhana, nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman ni ini. Kung ang usa ka hari
nga may 10,000 kasundalo makiggubat batok sa lain nga hari nga may 10,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong nga hari. Kay kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pag-aagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kung iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa makadiyot lang mga kaigsuunan, atong pamalanungan sa kahilom, ang Ebanghelyo, ang pulong sa Ginoo na di lang dugay ato ang nadunggan. Niining ikakauhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig, ang mensahe sa Ebanghelyo nato karon, mga kaigsuonan, sama usab sa mga miagi nga Domingo, ang gitawag ang tawag diha sa pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo, a call to discipleship. And then niini karon nga Domingo ha, giklaro, gisaysay, giarticulate gayon unsa ang mga demands sa pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Sa ato pa niining atong Ebanghelyo karon, gitudloan kita sa sakto na paagi unsa ang angayan natong buhaton, unsa ang angayan natong ihikling aron kita mamahimo gayon nga tinun-an ni Kristo aron diha sa tuwa usab na pagkatinun-an ni Kristo kita usab makasulod ngadto sa gingharian sa Dios, ang gingharian sa amahan ni Kristo. Sa ato pa mao kini ang gitudlo, mao kini ang gusto nga mensahe nga gusto usab sa ato ang Ginoo nga ato ang makatunan mapamalandungan, og dili lamang makatunan og mapamalandungan kundi li usab atoa usab na mapuy-an aron ang atong pagkatao, ang atong kinabuhi mao ang kinabuhi diha sa pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Dili ba warning ato laning klarohon basin unya ma-misinterpreted. Ang Ebanghelyo wa magtudlo na to nga makig-away ta sa atong ginikanan o sa ato o sa nga asawa, banag, mga anak. Dili na in the emotional level alang sa inyong kasayuran. Basin unya o inyo ng himuoy na interpretar nga at pwede na di ang awayon, pwede na di ang lalison, pwede na di ang disrespektuhan ang atong mga minahal sa kinabuhi. No! Dili na siya maoy punto ni Kristo. Ang punto ni Kristo nga nindot sa gaayo na matawag na to na mapamalandungan. Kinabang choosing to be a disciple of Christ means that everything else, akong klarohan, that everything else, family, money, even our own life, must come second in priority. Dili ba? In terms of the commandment of love,
God should always be the first. Kung ma-conflict ni sa ato ang relasyon ngadto sa ato mga binahal, sa kinabuhi, sa atong pamilya, bisan gani ngadto sa salapi, bisan gani ngadto sa atong kaugalingon, God should be the first. Kining everything else should always be the second priorities. Mauna, ngang ibanghilyo mingon, ayaw ka hibulong, ayaw ka balaka. Kuno galing ang imuhang mga minahal sa kinabuhi, mga membro sa pamilya, masuko nimo as long as in the name of your love and of your commitment to the Lord. Kay lagi, love God above all. That's the commandment of love. And then, mauni ang punto ni Kristo. Wa siya magtudlo in the emotional level na naghagit, nagpahinumdum nga pwede ratang masuko ngadto sa atong mga minahan sa kinabuhi, labi na sa atong mga ginikan. No, that should always be in the context of our love to God. It should be in the context of our commitment to God. It should be in the context of giving of our whole being, of our whole self to God, and everything else is just second priorities. Dili ba, mga kaigsoonan? I just hope that I am clear on this. So, mauni ang punto, mauni ang matawag na to o minsahe usab sa Ebanghelyo. Don't make any misinterpretation ini. Basin unya inoon ang inyong kasuko sa inyong mama, papa, inyong i-justify sa Ebanghelyo karon. No, that should not be. Kay it should always be in the context of love to God and of our commitment to God. Nindot sad kayo sa katanan, ang atuwa po nga Ebanghelyo, kay nga itong Ebanghelyo gatudlo man, what are the demands? Unsa ang mga butang na angayan na itong buhaton? Aron kita mamahimo na tinuol na tinunan ni Kristo. Gibalik-balik niya ni Kristo sa pagtudlo, sa pag-ingon. Nga ang tinuod niyang tinunan, ang tinuod niya nagsunod niya, kaantigo sab nga mupasan sa iyang cross. Daghantag mga interpretation, what is the meaning of cross? It can be a sign of victory. It can also be a sign of our ups and downs. It can also be a sign of our problems. But in the context of the crucifixion and death of Christ, ang cross mao ang atong kadaugan. Kadaugan diha sa atua nga pag-atubang usab sa atua sab nga mga problema, kalisod, kapait sa kinabuhi. Carry your cross. And then, lisod kaayo sa katanan, di ba? Mingon ba ya si Kristo na denying of oneself? Ang denying of oneself, mao nang ginaingon, na ang Ginoo should be on top. Nasa ibabaw. If you talk about yourself, kinahanglan na kaantigo kang mudisiplina sa imong kaugalingon sa ngalan sa imo na commitment to the Lord. Kinahanglan na kaantigo kang mupugong sa imo ang kaugalingon tungod og alang sa kahimayaan ug tungod og alang sa tuapol na pagdive ngadto sa Dios. Dugang kayong mga butang na kinahanglan atong pugnan. Self-denial. Kinahanglan nga we have to say no in the name of our love and commitment to Christ. Maniagod na mong mga pare, di ba?
Wa man ta moingon nga ang kaminyoon daotan. No, it's also a special call from the Lord. Pero namong mga pari, on a higher value, wa mi diha kay we commit ourselves to God diha sa pagkapari. Dili ba? Duna bang gani sa uban nga ilang i-give up ang ilang profession tungod ug alang sa tawag diha sa pagkamadre o pagkapari? Diha ko'y nailang nga usa ka mungha, doktora siya, apay wa siya mag mo-exercise siya ang pagka-doktora, apan misulod siya sa pagkamunga lagi in the name of her love and commitment to Christ. Daghan manggay lipuntag na ilan nga itong mga kaigsunan nga ilang di-give up ang mga butang na ilaha na nasunod sila mga ginikanan, ilang gitabang ngadto sa uban, gihimo nilang foundation aron makatabang sila sa nakinahanglan sa ngalan sa kahimayaan sa Dios. Love God above all. Mauni na nindot sa gayo denying of oneself, and then ang pinaka-importante usab na we are following the footsteps of Christ. Dili ba? Following, nagsunod ta. May daggan na itong mga kaigsunan na nagbuhat o mga maayo apan wa magsunod sa lakan ni Kristo. Namaday daggan mga kaigsunan na mga maayo pero wa magsunod diyan ni Kristo. Pero ang pagkatinunan diyan ni Kristo na we are following, nagsunod yun ta. Si Kristo ang nastubangan, kita ang naasaluyo. Si Kristo mo'y atong guide, the way, the truth, and the life. And that we are the disciples man, kita man ang mga tinun-an ni Kristo. Dili ba mga kaigsoonan? Mauni, nga nindot sad kaayo sa nga tanan, na ato pundi nga makita, di ay nga makaingon, ang tinuod nga tinun-an ni Kristo, baukad tong nahigugma kaniya labaw sa tanan. And everything else is just secondary. Family, money, even ourselves are just secondary. But ang unang yun sa tanan is our love and commitment to Christ. Tungod kay mga tinun-an banta ni Kristo. Tungod kay nagsunod banta sa iya nga lakang. Tungod kay nagpas-an man ta sa atong cross, sama nga si Kristo nagpas-an sa cross. Ug unya kahibalota nga sa atong pagpas-an sa cross, sama nga si Kristo nakakapot og kadaugan diha sa cross. Ug kita sa atong pagatinunan, mausab kini ang kahigayunan nga kita usab makadawat sa atong kadaugan diha sa cross. Dili ba mga kaigsoonan? Nindot sa kayo sa katanan ang duha ka istorya o sambingay sa atong ebanghelyo katong pagtukon sa tore o katong gitawag o usa ka hari mga kigubat sa laing hari. Dili ba? Ug matod pa sa sambingay, sa di pa ka mutukon og tore, planuha o na. Sa dili pa ka musugod og tukod og tore, kinakibaw ka unsay plano, unsay budget tanan, anon makalahutay ka? Kay kung dili nimo nabuhaton, wa kay plano, pinataka lang. Kunya, wa sa kay saktong budget, di ka katiwas, aw, katawan ka. Sama sad na to. So, ato apong hanay ang ato ang kinabuhi. Nga, sa ato ang paghanay sa atong kinabuhi, atong basihan ang mga pagtulunan ni Kristo, ang pagtulunan sa simbahan, ang mga matawag na ito, kalihukan, na makatabang na ito.
yung atong i-align ang atong kinabuhi aron ta makalahutay. Lisod man, daugon man ni sa lahutay. Lisod man kung di takabot sa finishing line. Lisod, anong gun? Dili ba? Sige, balik-balik nila ko ang istorya. Guwang na unta, dugay na unta sa kaminyo on. 25. Nga, anto pa dito magbuwang. Bisa nato diha sa simbahan. Kamong mga katikista, ako, very inspiring kaayo sa akong suri-suri sa mga katikista na makadungog ko 35 katuig sa pagkakatikista, miritay na lang sa pagkakatikista. Wag yun mo give up. Wag yun mo surrender. Very inspiring. Dato po nga diha po sa pagpangalagad sa simbahan, di na to imuon ang mga gagmay ng mga pangitabo na adto atong tutukan niya, mangluod ka. Kadi man yung kaana makalahutay. Muna nga, sa ato ang sama sa pagbuhat o tori, atong planuhon, unya atong ihapsayon ang tanan, sa dili pa ta magsugod, aron ta makalahutay. Mabitaw na naagyoy mga seminar sa mga kaslo noon, ay mong pagbagulbol na yun. Nga doon ay pre-kana seminar ang simbahan sa dili pa mong kaslo. Makatabang mo na siya. Kamusad na magdalas mga bata aron magpabunyag, doon naman tayo pre-Jordan seminar. Mabitaw na mga katekista, dili ba inoon karon na pandemic pa, niya mo pa'y pagsugod sa face-to-face, mag-lisod pa taas at asulod. Pero dili ba, bisan kon ang atong mga bata, sa unsa pa na sila, kakiat, bata good. Pero nagpadayon ta pagtudlo, nila aron ma-align ang ilang kinabuhi sa sakto nga kinabuhi diha sa pagkatinunan ni Kristo. Dili ba? Di ta muingon na ego na to, sakto na to. Bisa ninyo mga katekista, ang atong ongoing formation para nyo, nagmakano na yun. Dili ba na pwede nga muingon ka, ako eh, graduate ko, ego na ko. No, dili na siya. Kay, ang, if you talk about formation, it should be a process. Kaya bang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili ka kaingon nga imo nang nakatunan ang tanan. No, dili. Kinaanglan sa kaday gayon, kada adlaw sa itong kinabuhi, mamalandong ta. We always align our life to our love and commitment to Christ. That's how to be a disciple. Mauni nga mingon ang ato ang ebanghelyo, kung magbuhat ka, tori, planuha. Basin unyag katawan ka. Kung ugaling makigubat ka sa laing hari, unya ang imong sundao na po, kung na pilara ka buo, kung lupigon ka sa laing hari, pakitagbo, pakikistorya. Aron, wala o dili ka mapildi sa gubat. So, kalagong gabalik-balik na kong Panginoon, we have always to be wise. Kay lagi, naguba man ang atong kinabuhi. Ang kanindot sa pagkalarawan o gimayang sa Dios, sa diha na natintal, nakasala ang atong unang ginikanan. That's the start. Mauni nga nindot sa nga ato ani nga matawag na ito o dalhon sa ato ausap na kinabuhi mga kaisunan. Nindot sa nga ato apon ni nga mapamalandungan. And then, specific kaayo ang ato ang ebanghelyo sa last part of the gospel. Lisod sa usa ka tawo na mahimong tinunan kung naa ang iyang gugma sa bahandi
niining kalimutan. Lisod, pagpangalagad, ug duha, kaamo. We cannot love God and mammon at the same time. Dili pwede. Mauna, everything else should only be second in terms of our priority. God should always be our first priority. Mauni, nanindot sad, nanini karon nga atong pamalandong, ato sa mga tanawan, ang ato ang panaw sa ato ang pagkatinunan. Kung nakamit mata sa mga demands as articulated and mentioned in the gospel today. Dapiton ko kamo sa makausap pa mga kaigsunan, sa paglito kong mga pag-ampo, sa tuwang mga kaigsunan na mga masakiton. Among lang itong amahan, ayuha sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian sa lawas among mga igsuon ng mga masakiton. Ayuha ang ilang mga sakit. Among lang itong amahan, tagai silag kaisog nga ilang makaya ang kasakit sa ilang gidala karon ng mga sakit sa ilang mga lawas. Panalip di sila. Among lang itong amahan, panalip di usab ang mga nagbantay sa mga masakiton. Tagai sila kanunay o taas-taas ng pasensya diha sa ilang pag-atiman sa mga masakiton. Hiningtanan, among ituboy nato ni Kristo na among Ginoo. Amen. Mga kaigsoonan, so anay lang sa takutob. And then, kini si Father Joseph Intig, ang kanunay ninyong nag-uban. Niining ato na pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Magkita na punta sa sunod nga Sabado sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Sa samang oras, alas 6 sa gabi din sa ato ang studio sa ato na Archdiocesan Catechetical Center. May gabi pag-usab kaninyong tanan o ang Diyos manalangin kanato.